Hello. Sige. Okay, mga igsoon, maayong hako, maayong buntag. Manikuan. Maayong buntag kanatong tanan. Una sa tanan, daghan kay salamat sa atong mga suki nga tigpaminaw kanunay sa atong programa. O hinaot nga kaning atong programa bisan lisod kayo kani sabton dili kamo undang sa pagpamati aron nga sa hinay-hinay nga paagi inyong matugkad kaning ato ang mga sangyaw nga lisod kayo sabton kumpara sa uban nga pagsangyaw. Sa di pa tamo padayon sa unahan, mayong buntag sa atong igsoong kardinal diha sa Amerika, Kardinal Ambrosio Rizani, o sa tanan natong mga kaigsuonan diha nga naa sa Amerika karon, mga Filipino especially, o sa tanan nga mga Pilipino nga nakaroon sa laing nasod gawa sa Pilipinas, mayong adlaw kaniyong tanan, mayong gabi o ngayong adlaw. Diri sa Pilipinas, mayong buntag. Sa tanan nato nga mga viewers din sa Facebook. Hello. Hello. Okay. Mayong punta sa tanan. Matod pa sa Ginoo. Ang kalibutan sa iyo. Dili ko maulang usulti ninyo ani, isang lisod ninyo ituuhan. Pero kinahanglan man nga ituan kay aron ini katuman ani sa panahon mutuo mo dito anang panahon nga tinuod ay nga kaning nagsulti ninyo sinugo gikan sa langit. Kay bisan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, sa wala pa siya mabanhaw sa ikatulong adlaw, iyang ipahibalo daan nga kinahanglan mamatay siya o mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ining punduha bisan ang iyang mga apostolis wala puto na siya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Apan sa nahitabo nga sa diya human siya namatay nabanhaw sa ikatulong adlaw, ang mga tao nga kanhi wala mutuo nga giingon nga dito sa lubunganan nabuhi na nituo sila sa dihang nadungog nila ang balita nga si Jesus ay nabanhaw sa ikatulong adlaw. Maunay kahulugan sa giingon diha nga niliki ang mga lubong o namangon ang daghang minatay o nagpakita ngadto sa mga katawhan. Dili na minatay na ilubong sa lubunganan nga material. Mga patay ka na, mga tao ka na, nga wala kang tuo, nga si Jesus ay mabanhaw sa ikatulong adlaw man matay. Muna ningon si Jesus Kristo, isulti ko kinidaan nga ninyong aron kung mahitabo kini managpanuod mo. Walay kalainan ani ang atong buhat karon. Naibalo ako nga lisod kayo tuuhan sa mga tao. Gawas na lisod tuuhan, kaingitan pa yun.
sa pagsinggit diha kaninyo kay tahas namo ang pagtuka niini mutuo man ang dili ang mga tao. Dili man nato ikapaningala kanang dili mutuo kay sinugdan pa lang sa panahon pa lang ni Noe. Daghan ang nangamatay sa walay pagtuo kaysa naluwas na adunay pagtuo. Daghan ang nangamatay tungod sa pagkawalay pagtuo kaysa naluwas tungod sa pagtuo. Mao lang di ka matingala, di ka mag-uol. Ang akong gitutukan karon nga makapahibalo ako, sumala sa gitaha sa Ginoo dinhi kanako. Mao nga akong balikon ang gisulti sa Ginoo dito sa Samal niadtong 2019 matud pa sayop ang kalibutan. Now, atong husayon, anong sayop ang kalibutan? Tungod kay human ng gawas ang mga Israelita sa Ehipto. Sa pag-abot nila dito sa Sinai, gigama sa Ginoo ang kagamhanan nga tingog niya mismo ang ilang gobyerno. Munang ginawag kanto nga theocratic form of government. Kay gobyerno man kanto nga pinasikat sa tingog sa Ginoo. Sa dito na sila sa Kanaan, nagpakasala una sa tanan ang mga saserdote nga mao'y kipiyalan ni ining gobyerno. Ang ilang mga hari na nagpakasala o tungod ni gipadad-an sila sa Diyos o mga propeta sa tuyo aron unta luwason ang mga tao. Apan ihuwag nilang patay ang mga propeta, walay ibilin ilang ipatay ang mga propeta. Sa katapusan, ipadadaan sila ug usa ka sugo kansang lawas mao si Jesucristo. Ila gyapon ipatay. Ang mga nahabilin nga mga apostolis ni Kristo ang uban kanila ipamatay gyapon. Tungod niini nahanaw ang mga lawas nga dito ang utok sa Diyos ipadala. So wala na ang mga sinuko sa Diyos nang gawas ang mga tao nga dito na naghimo sila sa ilang kaugalingong mga mukna o mo'y gibuhay nila sa kamatuoran nga buhat sa Ginoo. Mao nga tao naman ang gamugna niya ng tanan. Dito dayon nasayo ang kalibutan. Una, nato nga kamatuoran nga atong ikadalit niya kaninyo nga kaning kalibutan sayo tungod sa pagkahanaw sa kalendaryo sa Diyos. Kay kung ikaw tinuod nga Kristiyanos, cover to cover ang pagbasa nimo sa Biblia, dili ka kadinay nga dunay kalendar ang Ginoo nga nag-exist gikan pa sa pagbuhat ni Adan. Kay niadtong pagpanggawas na sa mga Israelita sa Ehipto, nisulti ang Diyos sa mga Israelitas ni Adan
sa bulan sa Abib. Tuig 487. And the third millennium of the second week sa Diyos. Matod pa niya sa ikapulo ka adlaw niining bulana pagkuha ang tagsa-tagsa kaninyo o usa ka nating karnero o kaning o inyong ipigan ka na hangtod sa ikadapulo o pagkaadlaw. Sa hapon niini mag-ihaw kamo o ang dugo ibutang sa palabag sa mga pulgahan din kamo nagapuyo kay sa tungang gabi mulantas ako sa yuta sa ito o panyo ko ang tanang mga panganay bikan sa mananap ngadto sa tao o sa diha nga makita ko ang dugo nga ana sa palabag sa pulgahan sa balay diin kamo nagapuyo mulabay ako ni ana o walay kamatay na mahitabo niya kaninyo. Ano sa ato? Bulan sa Abib. Sa pinsa 15 sa tungang gabi. Unya, dili ka makabalipat kay isulti usa sa Exodo 16 nga niabot sila sa kamingawat sa Sin. Yan ang pinsa 15 sa bulan sa Zed. Busa, diri sa kalendar, tataw o tinaw kayo nga dunay ga-excess nga kalendar sa mga anak sa Diyos nga magasupot sa Abib, Zed, Siba, Tammuz, Ab, Elul, Etanim, Bol, Chislev, Tibit, Siba, Adar. That is 12 months also. Ang pangutanan ako, asa na libro na kalendaryo? Asa na ang kalendaryo sa Ginoo? Ngayon gibuhat, dungan pa sa pagbuhat sa kalibutan. Wala na. Ngano man, tungod kay sa pagkahanaw sa tanang mga sinugo sa Diyos, wala na may nagkinabuhi. Sa iyang kalendar, wala na'y nakaprotect. Mga paghari sa Roma, sugod sa 168 BC, ang kalendar na nikuyanak sa Israel, dili na ang mga anak sa mga Israelitas, kundi ang kalendar na sa Roma. Kalendaryo na sa Roma, maunay ga-exist dito. Hangtod na ni Hari si Augusto Caesar, giilistan ang kalendar ni Romulus, dayon ni Hari dayon si Constantino the Great. So wala pa mo hari si Constantino the Great. Ang kalendar na nag-excess sa kalibutan, 8 ka adlaw ka ng usa ka semana. Kay tanging ang kalendar lamang sa mga Hebreo Hanul at ang kalendar lamang sa Diyos mao'y 7 ka adlaw ang usa ka semana kay usa ka semana duyog mana sa ginugayon sa pagbuhat sa kalibutan. Mga 8 ka adlaw man ang usa ka semana o adunay 356 ka adlaw ang usa ka tuig. Nianang pag-abot na ni Gregorio ani Constantino sa 312 sa diha nga na-convert siya pagka-Christian, iyang giadat ang gidugayon sa simana sa mga Hudyo katong kalendar sa Diyos. Munang nahimong dayon nga 7
ang kalendar dili na 8 ang simana sa kalendar. Nahimong 7 ang usa ka simana. Apang ibis kadto sa tanang planeta, kanang gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, bulan ka na o mga ngalan ka na sa planeta. Munang dunay gitawagan ng 5 planetary bodies. Kanang 5 planetary bodies magsugod na sa Martes. Kaya kanang Martes mo kanang Mars, Miyerkules mo kanang Mercury. Ay Spanish language man kanang Miyerkules. Jueves mao kanang Jupiter. Viernes mao kanang Venus. Sabado mao kanang Saturn. Dayon kanang Domingo sa English na Sun, representing by Sun, which is Domingo sa Spanish. Lunes representing kana sa moon, nga sa Spanish Lunes. Mga in 7 days doon na lamay 5 diha ka-exist nga nag-exist na 5 ka planeta until now. Isunod gihapon ka na sa mga Kristiyano kay nagsumpay mo na dito ni Gregorio sa 1582. Mao ka na ang unang sayo nga akong ikapakita kaninyo kay ang usa ka tuig sa Ginoo instead of 360 days karon mikapat naman sa kang Gregorio nga 365 days 48 minutes 5 hours 48 minutes and 56 seconds. Mo naman na ikang Gregorio, then giram of 6 hours. Mo nang nahimong 365 days and 6 hours a year. That's why in every 4 years, dunay February 29 kay kanang 4 ka tuig mo kana ang aduna man kanay unong aw 24 ka oras nga equivalent kayo o usa ka adlaw. Ilang nidugang kana sa 28 mao nga in every 4 years dunay Pebrero 29 ang kalendar ni Gregorio. Wala na kong tamaya ang kalendar ni Gregorio. Pero atong itungan ang Ginoo nga dunay kalendar ang Dios nga iyang banhaw karon aning kalibutan. Matod pa sa kapangutana nga nabasa nako sa Facebook. Ngano kuno nga gagamit ako sa kalendar sa Hebreo. Dito kalendar sa Hebreo. Kalendar to sa Diyos. Nga nahimong kalendar sa mga Israelita. Dili kay, nganong gagamit man mo sa kalendar sa mga Hebreo? Napaka-ubos kayo ang iyang huna-huna sa kalendar sa mga Hebreoano. Mubo kayo ang iyang pananaw, mubo kayo ang iyang paminsar. Wa siya kapahuna-huna. Nga kanang kalendar, nag-iimon niyang kalendar sa mga Hebreoanon, kalendar niyo mga sa Diyos. Bugo na pagkasiiti, bugo.
gusto ninyong himong break o muna ko. Kay aron mo mahimong tinuod nga manluluwas sa mga tao, dili baka ang inyong gipatuo, ang inyong gipakaon sa mga tao karon baka. Ngano pa nung gagamit ko nga wala naman na? Ang answer daraw, ang kasulatan na gaingon, ang mamao ni adto mamao ugma. Di na pangita sa Dios pag-usap kadto miagi nga naman sayop ang kalibutan. Ang tinuod ani tuwa sa binuhat sa Dios. Wala sa binuhat sa tao. Mao nga kanang binuhat sa Dios nahanaw man na pangitao na sa Dios pagbalik pag-usap. Muna'y answer sa pangutana nga ano kuno gagamit ang kalendar sa Hebreo. Kalendar na sa Diyos, di na kalendar sa Hebreo. Kaya may ganing ang kalendar sa Hebreo, invento na nila. Ilahan ang invento. Pareha ng Gregorian kalendar. Di man na invento ni Gregorio. Giadap ni Gregorio nga usa ka Santo Papa ang invento sa mga astrolog nga gustong musapaw sa buhat sa Diyos. Kaya lagi, niyadtong panahon na ang Israel naarasa lapalapa sa mga Romano. Ilarang gitunog-tunugan, yatak-yatakan ra nila. Natural, dili sila musimba sa nabatasan sa mga Hudyo. Kay labaw man sila sa mga Hudyo. Alam-alam musimba sila sa mga Hudyo. Mao nga nangita sila og paagi nga ang ilang abilidad mao'y muguwa sa kalibutan. Dili ang abilidad sa mga Hudyo. Muna, apan ang buhat sa Diyos buha sa mga Hudyo natago ug mao ka na ang pagkabanhawon karon. Mao nga kaning kalendar nga giingon nganong midami ka tungod kay ibanhaw kani sa Diyos pagbalik. Kay matod pa sa Ginoo pangitaon man sa Diyos pag-usap kadto niagi lang. Mao nga kanang makakita ani sinuko raman nga gikan sa langit. Kay ang testigo dayon ani ang mahimong testigo nga kanang tawhana mao kana ang gisudlan sa utok sa Dios kana mong pagbuwa ng mga katingalahan nga butang sa Ginoo sa unang panahon. Mo man ay testigo niya. Mo man ay identification nato nga kanang tawhana naa diha ang Diyos ka working sa iyang lawas. Kay tungod sa pagkabanhaw sa butang sa Ginoo nga Ginoo ra ang nagbuhat anak. Mo ba na nga hilasan ang mga tao maminaw sa sanyaw karon hilasan kayo manlimbarot ang ilang balhibo na pinagmusulti na sila ng Supreme Divine Master. Halos tunog-tunugan nila kung nahimo pa lang ilang tagtaron tungod sa ilang kasina nga dakong kasina nga dili matutungan nga kasina. Di man ta matingala na kay mao man ay nahikabot sa kang Hesus.
batok sa iyang mga kanasudnod nga mga tao. Pero karon ang pagbuhat ko na ko ana, basig kamo unya akong mapino-pino Ginoon. Kay never naman mahitabo ang nahitabo ni Hesus nga gilatigo, gisumbag, gisaparan, gilansang. Di naman to mahitabo. Kay dili naman po apil sa giingon nga pangitaon pagbalik. Di naman po apil. Kay wa man na mawala, kanang pangitaon ka na nawala. Kay basi na puno na po yung mangutana, iyon pangitaon pagbalik. Katong miagi na. Dili na pangitaon, kay wala na mawala. Nganong wala mawala, di kinabuhi sa mga Katoliko Romano. Mobya na kagisuko ng Katoliko Romano sa paghisgot kanunay sa paglansang ni Hesus sa matag pirmi santo nila aron dili na mapakita pag-usap kay aron dili na mawala, aron dili na pangitaon pag-usap. Kay ang pangitaon pag-usap kada ramang nawala. Dili kay pangitaon api lang walang nawala. Munang karon kung dunay maninganti anak, kasino maunoy pakaon ako anong buhaya na akong binuhi. Muna nga naminaw lang mo sa mga mensahe na to. Kay dali nga ako karon mensahe na ni pahibalura. Wala ko mag-ingon nga tuo ipon mo na ko. Wala. Gawas ni adto mga tao nga giaprihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gilandagan sa Ginoo ato ba nakainom og tubig. Mora na ikong dawaton. Kaya ang pangitaon sa Ginoo haligi ra. Mga haligi sa iyang balay. Di kaning Ginoo parihara ni sa katukod ng balay nga mangita siya sa mga materialis aron iporma sa iyang balay. Parihara na. Kaning gobyerno sa Dios parihara ni sa balay. Nga dunay mga haligi, dunay mga galamiton nga kasandayan sa tingog sa Ginoo. Ana ray ipangita niya walay lain. Mao na nga tuanan mo sa kamatuoran nga tinuod nga kamatuoran. Doon na po pangutana. Ni-claim ko no ang Iglesia ni Cristo nga sila'y tinuod. O yan, ay ni-claim ang pagkunomi asa may tinuod na mo karon. Tinuod ba ng Iglesia ni Cristo? Nagtuo mo nga di na sila tinuod. Tinuod ng Iglesia ni Cristo kay maigo nga sa sugod. Kanang inyong tinukod, wa ko kay manong tinuod ba na? Kay di man ang maigo sa sugod. Kanang Iglesia ni Cristo natukod na 1914 dili mo kapalipat. Kay recorded mo na sa kasaysayan sa Pilipinas nga nagtukod ka na sa Pilipinas 1914. Kung imong kuhaon ang 1914 gikan sa tinudlong panahon, wagani mo kasabot kung sa ng tinudlong panahon gikan sa tinudlong panahon nga 2,520 katuig. Ang answer ana 606 BC. Nga kung subayin nimo ang istorya anang tuiga, mao kanay tuig nga gipihak ni Nabucodonosor
ang mga Hudyo ngadto sa Babylonia. Muna'y pagsugod ni Nabucodonosor o palibot sa Jerusalem. Panahon sa katapusang hari nga mao si Sedekias nga iyang gihimong hari huli ni Joaquin nga nikuyog niya sa Babylonia. Muna'y inyong sumayon. Tungod niya na kay si Nabucodonosor dili ang tumutuo sa Diyos sa mga Israelitas. Ang Diyos sa mga Israelitas kanang Diyos sa Jerusalem, si Kristo man. Mao nga kanang ilhanan sa lawas nga sudlan ni Nabucodonosor di nila mutuo nga kanang Kristo Diyos. Nga kung imo na yung isa-trap ang 606 BC sa 2520 ang answer 1914 diha ni Guwa si Manalo. Bosa tinuod kayo nga si Manalo buhat sa Ginoo pinhi sa Pilipinas aron sa pagpabalik sa istorya ni Nabucodonosor nga mo identify sa nasod nga gibalhinan sa gingharian sa Dios. Kay kung asa mo kuha si Nabucodonosor na diha ibutang ang gingharian sa Dios. Kay niguwa man siya sa Jerusalem. Di man kaniyong kaga niguwa siya sa Babylonia. Niguwa na sa Babylonia at taga-Babylonia na. Dito sa niguwa sa Jerusalem, nianang 606 BC. Mga pagbalik ana, tinuohan naman ang mubuwa kayo. Busa, niguwa ang Iglesia ni Manalo sa 1914 o tinuod ka na nga sila dunay tahas sa Ginoo, dunay papel sa Ginoo. O ang papel ana kanang dili mutuo nga kanang Kristo Dios. Papel na nila. Munang tinuod na sila. Kanang inyo mga iwag kay balog tinuod para sunod na to nga usayon kanang pagbalhin sa gingharian. Dili mo kapalipat kung basahon ninyo sa Greek version sa Ancient Greek Bible nga kanang gingharian niya gihatag sa usa ka nasod o ang nasod niini mao ang Pilipinas. Sa mga city ilang gitli nga ang nasod nga gihatagan mao ang Roma. Mo na ilahang gituuhan nga Roma ang gihatagan. Pero namutan na karon ang kondisyon niya ihatag man sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Ang Roma ba? Namunga ba sa nagkalain-lain Kristohano? Nabay bulangin ang Roma karon nga simbahan? Nabay Iglesia ni Kristo dito? Mura magwala? No? Ug lang man gani. Sumayon mo na ito na sa sugod. Ang sukod ana 2,000 katuig. Sumala sa milenyo nga nahabilin sa simana din si Kristo ni Buwa. Kay ni Buwa man si Kristo sa ikaduhang simana sa kalibutan. Sa ika-5th milenyo, first century
sa ika-5th millennium diya sa Ligwa sa 26 AD. Muna ipagtungkol sa Christianity. Dili 33. Ang Romano Katoliko natungkol na 33. Muna ilang gikilim. Samtang si Kristo nagtukol sa 26 AD. Muna ipagtungkol ni Kristo sa Christianity. Nga naman po, kung sumay puriba, kay kanang 33, ikapito na katoig, gikan sa 26 AD. Unya kanang 26 AD, ika-483 na katoig, gikan sa tuig 457 BC. 457. Mga pagkuha niya ng 26 AD. After 40 days fasting, dito siya nagsugod o sangyaw nga nangita sa iyang dusi ka mga ginunaan. Mao to'y pagsugod o Christianity. Dili kay 33. Kung una sa kadaghanan nga 33 AD, mo'y pagsugod sa Christianity. Bakit mo na? Gipatay naman sa diha o napanhaw o mikayap. Kisa pa may utuko diha. Nagipatay naman siya niya after 40 days. Gikan siya pagkapanahon, mikayap naman siya. Yato naman siya sa panganod. Pagkabot niya sa panganod, nahimo na siyang espiritu. Nahimo siyang tubig. Mao nga, wala na'y nagtukod sa 33. O doon na may natukod sa 33 kana Katoliko Romano na, dili na Christianity. Kay Christianity gani, general congregation na sa tinuohan, sa mga sikta. Kanang Katoliko Romano, sikta naman na. Priya naman na sa mga Protestante. Mga sikta naman na sa Christianity. Mao nga 33 o 26 munay pagsugod. Busa, doon na may duha ka milenyo nga napili. Mao kanay atong diha na to isabtra. Atong isipon ka na, gikan sa 457. O ang answer na 1543. Munay answer. Nga kung subayon nimo ang Pilipinas ni amang tuiga Mayo 18, ang atong nasod gipunyagan sa ngalan nga Pilipinas, pinaagi ni Roy Lopez P. Villalobos. Kung subayon nimo may sulat ninyo, ihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Pasahon ang Bible, Matthew 21:42-43. Kanang pag-ingon ni Kristo nga mamunga sa mga bunga niini, ang buot na ipasabog na mahimong Christian country. Nasod nga mahimong Kristiyanos. Lisod pa din ni Santo. O dili pa di ay dapat ikalipay na tugdako ng mga Pilipino being only Christianization in the forest. Nga Pilipino man ka, pabor naman ako eh. Dapat na itong ikalipay. Pero ang mubaba ng ulan ka namang garbo ba? Garbo ba? Ano bang? Garbo bitaw?
dili ko dawat o kamatuoran, dili ko paubos. Muna nga upan na mahimong garbosa. Mahimong garboso. Mao nga, dili ko maulaw musulti. Nga kanang sugo sa Ginoo sa pagbanhaw sa iyang mga buha anhi sa Pilipinas mugwa o Pilipino ang lawas nga sudlan ni Kristo, dili na Hudyo, dili na Israelitas. Kay gibalhin agad, dili na Hudyo, dili na Israelitas, Pilipino na. O ang atong ilhanan, ana, una sa tanan, kanang butang sa Diyos nga naan niya. Butang sa Diyos nga naan niya. Muna'y atong ilhanan, butang sa Diyos yun ha, butang sa Diyos nga naan niya. Muna nga, dili ko maunaw, musulti ninyong tanan. Nga tungod sa kalendar, nasayot kami sa tanan nga wala ninyo mahipaluy. O nasayot ko nga lisod yun nilawato ninyong mga tao. Labi na sa mga CFD. Pero timani ninyo. Moabot ang panahon nga bisan kang mga CFD, muyong buko sa lahing mga adlaw, muyong buko sa usa ka sinugo na Pilipino. Moabot ang panahon nga walay pare sa Pilipinas, pare sa Katoliko, pare sa mga Protestante, nga dili mo dawat sa gobyerno sa Diyos na mo sa Pilipinas. Moabot ang panahon nga kamong mga pare, moabot ang panahon nga mangita mo ako. Moabot na. Kamong mga pare o mga safety na kusog ko yung moabot ang panahon nga mangita mo nako. Moabot ang panahon na. Ako nang gisulti ninyo, mintras wala pa moabot. Kaya ron kung may tabo ka ni, motuko mo dito. Moabot na. Kaya wala kang kung magpatuo ninyo na tuo mo. Pero moabot ang panahon na magita mo sa wala ninyo tuohin. Moabot ang panahon na mahimo ka mong sama sa iro nga gisampingay nga human yang isuka iyang gikaon pagbalik. Moabot ang panahon na ninyo. Kay duhar may pilian na yun, minteryo mo o magpuyog mo magkaupan ni Kristo dito sa Pilipinas. Duhar ang inyong pilian, minteryo at tungos minteryo 6 feet below the ground o magpuyog mo nagkauban ni Kristo nga buhi na malipayo. Sa pagkakaroon, loon kayo, perting loora rin. Labi na kani akong buhat na akong ipasundayang 8 kabuok akong mga asawa. Sino nga 8 kabuok? Di na po niya itago kay itago na po ni mapareha po sa mga tao
Gingon ni Hesus nga tan-awon sa gawas daw maputi ug maanyat. Apat ang sulod niya na puno sa mga hugaw lulun po. Buti pa sabot mataro ba at tubangan sa mga tao. Pero di ay sa tago ang pinuhakan. Daputan kay kapit diri, kapit dito. Muna. Tanawon sa gawas, daw maanya. Tanawon sa iyong pamilya, daw maanya, daw mataro. Pero di ay sa tago, kapit diri, kapit dito. Sugal diri, sugal dito. Laklak diri, laklak dito. Muna ibingon ni Kristo nga, alaot kamo! Kay inyong ginapaputi ang gawas apan ang sulod wa ninyo paputian. Tukan ko ninyo nga isuon, akong asawa walo yung kabuok. Nga mo po, nga walo man. Tungod kay, kung atong istoryahon ng kalibutan, malukat ng ni Abraham. O kaning istorya, hawa na kung itumutunga. Kay human namatay ang Pangulo sa Kingdom of God. Nga dito kaning tahasan niya, wa man niya matahas. Wa man siya ka papel ni Abraham. Wa siya ka papel ni Isaac. Mao nga niya ng 2010, ginan ko sino, ingna sa Pilimon. Nga dili ko magigsulti niya kay kisi ang iyang salina. Anhal ako magigsulti nimo kay tibuok ang imong salina. 2010, sa ito pa. Kung ka na rin yung plano sa Ginoo. Kaya huwag pa ko kasukod ani, nagtibuok naman akong salina. Nabiga ka gani ko nga, anong tibuok man akong salina o sa tingnan akong salina. Ay paglingi na ko niya, kaya di naman sa sakong wala. Ang bisti sa kasal na yan suot, isiman. Di una-una po kung sa kay bisti na ko mga tibuok. Kani man ay bisti, kani man ay papel. Nga atong tahas sa kalibutan. Kaya kani ay espiritu nga mo'y tag-iya ang kalibutan. Doon naman ay tulo kalawas ngayang ni gobyernohan, ngayang ni sudlan. Diha ang lawasa. Siya nagpaila na matod pa ako ang Diyos ni Abraham o ang Diyos ni Isaac o ang Diyos ni ako. Nagawa man ay apil si Tare. Gawa man ay apil tuuman. Gawa man ay apil si Moises. Gawa man ay apil si Adan. Si Noe. Dahil itong panahon na wala pa, dili sila ang foundation sa mga anak sa Diyos. Ang foundation sa mga anak sa Diyos, si Abraham, wala'y foundation. Nang kay kaning pagkabanhaw, buhi man pagkabanaw. Dili lang itong sa sementeryo, mo'y pumaw na o banhaw. Kay kanang tao ini kamatay ang espiritu na mabalik man sa Diyos. Mao nga dawaton ka na sa mga inahan. Mag-usap. Basahon sa Hebrewanon 11:35. Ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagsalikuay sa kagawasan aron sila mga banhaw ngadto sa lapipa kamaayong kinabuhi. Ayaw mo paghula-hula nga kanina kamatayon nga mga anak ni nga kanang ingon ninyo anghel nga kanang masuso. Kamong tanan mga anak, gikan sa mga inahan. Mga anak kita ni Sarah. Kanang tanan nga mga anak sa Diyos,
inahan anak si Sarah, dahil si Rebecca, dahil dito na ni Leah, dahil ni Raquel, ni Silpa, ni Bilha, dagan padulong dito ni Maria, nga inahan ni Jesus. Ang tanan kaning labasan ng matay, ni uli ng Espiritu sa Diyos. Pag uli ani dito, gitukod ang Christianity. Aron mabilin ang kasing-kasing nga magtotoo ni Kristo. Aron kanang Espiritu nga ni uli dito sino ipakataw sa mga taguangkan sa mga babae na mga Kristiyanos na mga Kristiyanos. Muna mga inahan ni dawat sa nabatay nilang mga anak. Huwag mo kasabot ani. Muna yung reincarnation. Meaning ani. Ngayon din nagtumo-tumo. Tumo-tumo lagi kay di man mumutuo. Muna yung tao din yung tumo-tumo. Gusto may mahimo na kuha na. Bono na inyo huna-huna. Atong balikon sa ato ninyo, itong anak ko ninyo tanan. Ang nangangatay ng mga anak ipabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban na di pa nagsakit ngadto sa kamatayon. Nga na nagsalikway sa nagawasan, hindi ko sa pasabot. Kanang sudlan sa Espiritu, balipat. Panaglipan ka ng bayhana, nisunod ka na diya si Agar, nisunod diya si Situra, nisunod diya si Rebecca. Pagsunod na ni Rebecca, nipalipat ka na siya. Kaya hindi siya mudawat. Ang kahulugan ay kahulugan sa ingon, nga ang uban, di pa nagsakit nga to sa kamatayon, nga na nagsakit. Why? Sa kagawasan. Sa ito panipalipan ba? Dili mo dawat. Nga siya si Rebecca, dili siya mo dawat. Nga sa si Leah, dili siya mo dawat. Nga siya si Agar, siya si Situra. Munang, kanang dili mo dawat ka na sakiton sa kamatayon. Dili po kay namatayon nga, namatay dito kay di naman sakiton ng kuko. Kanang abo, di naman nasakito, buhi ni, nga mag-antos sa walay katapusang pag-antos. O maminyo man gani, pobre pas tanang pobre, luoy sa tanang luoy. Tagaan sa Ginoo pa na palahubo, sugarol, palakabing, babaero, muna ihatag niya, ay sakikon man ang iyang kalaman. Sa nipalibat, no? Nga na nagsalikwan sa kagawasan, aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Ay kanang masudlan ana tag-iya sa kalibutan o nang labi pa kamaayong kinabuhi. Banhaw siya kay tag-iya sa kalibutan o nang labi pa kamaayong kinabuhi. Mao nga sa diha nga nagsugod nako ako gipangita si Sarah. Sa dihang nangita ko ni Sarah, niguwa si Sarah, niguwa si Agar, o niguwa si Situra. Nga naa sila karon sa pagiliran. Mao nga, dili ko maulaw musulti, buhi na si Abraham karon, nalakaw-lakaw na, nga mao ang foundation sa mga anak sa Diyos. Muna nga tulong man mangita na po kong Rebecca. Nagkay kanyang pagpangita ni di man ni uyab, di man ni text, di man ni pangulitaw. Pangitao na to si Rebecca, pinaagi sa daghang mga damgo. Ingon na itong si Ipin, kana siya po, damgo-damgo.
Damgo-damgo na. Ay ayaw mo pagbasa ang Bible. Kay kaning Bible, damgo ni damgo. Damgo kaning tanan. Kay kanang sinulat ni Jeremias, damgo na. Kanang sinulat ni Isaias, Lamentaciones, Ezekiel, damgo kani, damgo. Galing kay mga inutil ng mo. Inutil paman mo sa tanang mga inutil. Unang di ko mutuog damgo, pero mutuog tanduay. No? Dili mo mutuog damgo, mutuog pundador. Usa ba? Mutuog tanduay, mutuog red horse. Nga makaigit-igit na musta hubo. Sumaron! Tanang bisyo, tanang dautan. Na ninyo. Paabot mo. Kay magbuhi kung naghang buaya. Ipakaon mo na ang buaya. Mo biya na ang nakadiskubre aning dapitan si Dato Pagbuaya. Nga wag ka ni kahit ano ning ubang dapitanon ani ilupong na lang sementeryo. Pero wag sila kahibalo kung kinsay nakadiskubre sa dapitan. Nadiskubre ang dapitan sa 1563 by Dato Pagbuaya. Si Dato Pagbuaya munang kaning dapitan gilikusan kaning suba o kaning suba kaning likus ani tigris sa espiritu nga suba. Ay sultihan mo Ginoo kanang suba tigris na. Pagtanaw ako sa suba, ang suba na suko nagpagulbul ang suba. Dako kay tingog. Ingon ang suba nga banha di mga bata diri. Pagyon man niya mo patay man siyang bata. Ay panha man sila dito sa suba. Muna nga akong yun na huna, ko ang ginabuhi sa bata, alis na ginabuhi dalawang tao. Doon ay dalawang tao rin puro patay. Diha. Wag po kahit maluanin. Pero isang pagbingo mo to o kapandili po kumuundang o singgil hangtod kanitanan matuman. Kaya hindi katuman na niya ani dito pa mo to nga tinuod ay ko na sinugod din sa kalibutan. Muna dua ka minuto sus wa ko kahuman sa kong husay 2 minuto na lang. Mga igsoon, pasensya kayo at ning sumpayan niya sa gadupohon. Mayong buntag kaniyong tanan o dili na ta sugod na punta sa akong panibahon. Live Radyo Bibo. Dagan kay salamat sa Radyo Bibo Dapitan.